Okay, balik ta mga higala no. Kuyog gyapon nato karon si Ma'am Carol Jula no ang pag-umangkon nga mao gibinlan no ni anhing nang titang no. Jola sa maong kining sangon no nga gibilin niya no? Si nang titang mo inabantog nga keeper of Sinulog Dance and Beat. Unya kuyog sad gyapon nato si Ma'am Joy no. Hira ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage. Balik ko nimo Ma'am Carol. Ma'am, ang kining practice ninyo, ang tradisyon ninyo nga sinog, karong panahona, gi-practice pa ba gihapon ni? Maura gyapon tanan. Okay. Wa na mo pun Okay. Wasad ko hai. Okay. Ma'am, sa pagkato, atong istoryahan, sa pagpasa nimo ni nang titang, no? Unsa may imuhang gibati nimo atong panahona nga ikaw may gipasahan? Mura kog dalipay, mura sa kog naguon. Mhm. Kay wago ko kay bawon, yung sao ko madaba kanin ako, pero nadama. Nadagid nimo. So imog yung nabarugan ang imuhang mga saad ni nang titang. Ako na lang yung Ma'am, unsa man ni para nimo kining pagsinog para nimo unsa man ni sa imong kinabuhi sa imuha no sa imong pamilya para ninyo unsa para man? nako tradisyonal magud ni good niya sa ako pa yung lulo, sa ako pang mga katiguangan, muna nga naakseptar na lang sa jud nako nga ako na lang yun ipadayonon. Mari mo kung Ma'am Joy. Unsa may akong buhaton, para gapon dito ko niya. Ma'am Joy, unsa? Nangayo kag advice ninyo ra. Ma'am Joy, wala dali-dali madol kay ato sa kong serbal. Busy kay si serbal. Busy kay ron labi na nga sige sila preparasyon nila para matiman. Sa una mohatag sa kada tuig nga sinday titang mohatag yun na si serbal og uniform namo og kaning Abuetes Foundation mohatag man sad namo. Pero sa karon wala lang ko mosamo. So karon ma'am nga kuyog nimo si Nyora Joy Hira. Mo man ni gipasahan sa diay. Ako Masa ni gipasahan. Okay ma'am, unsa may mga abag pod sa pagkakaroon sa may mga panginahanglan gid ay sad sa inyong grupo. Ako ginahanglan ro nang amor ba uniform sa una mura gyud gyapon ako ipasalob ron kay ang gihatagod ni Sir Val sa una gagmay man din man masuot. Kanitubo naman sa tong mga kabataan pod. Una ako gi-train ron gagmay pero murag di pa jud masud labi pa dapit sa may pahaan Gani diri bas may paa murag di kay masud sa mga bata. Muna nga daoy para uniform kato na lang usang nya ni Ma'am Joy nako nganong wa man dayon kamo are. Mitas layo-layo pa. Anyway ma'am, kuno sa day ang inyong yung unang salida or unang karong Sabado umaabot. Sumad karon sa Fluvial. Maunay murag mahog ni kung panahon na sa Fluvial mao ni gyud ang una ninyong salida. Ikaduha na ni oy. Katong last year ako na may nidala. Pero sa kanang tinuig gyud, sa tinuig gyud mao ning una gyud. Hangtod na sa hantod sa Hubo. Motapos ni sa katong sa ato sa Pebrero. Sa Pebrero. Pero ang usa sa highlight anak nila Sir Taz is nga kanang sa ato sa Casagordo nga kanang atong sinog no gitawag natong sinog sa Casagordo tungod kay ang ato sang gibuhat manggod ang significant manggod kay ni no kung kuan nga kanang mo ni gitawag nato nga intangible dili siya makita nga kabilin sa di lang sa balay sa Casagordo kung dili kabilin gyud ni sa Subuano no nga kultura nato muni nga ang nahitabo ato na ni siyang gi-popularize in fact dugay kay ni nga di ba kuan gyud ni wa man gyud ni maputol ang practice suma pa sa kanang ingon ni nang tita nga sukad kuno mga city anyo siya adto nagsayaw na gyud siya sa Casagordo unya sukad atong panahon na mismo sa ikaduhang gubat sa kalibutan wa kuno gyud na maundang okay nagpadayon gyapon nagpadayon ni sayaw gyud gyapon sila okay Doc Joy ug Ma'am Carol na karon sa linya si Director Ricky Ballesteros no ang Executive Director sa Sinulog Foundation. Sir Ricky, maayong buntag. May buntag. Senior Director. Director, una na kong pangutana, what can people expect no from this year's Sinulog? Daghan ta, we have something new. We every year we always innovate, and ang mga tao mangutana gud unsa may bago sa Sinulog. And at the same time, I think even the choreographers, even the contingents, we always tell them, inform them to come up with new concept, new ideas, no? Okay, para ang mga tao di na laayan magtanaw sa Sinulog. Okay? Ila kung ma-expect for me every year balik-balik ra ang mga presentation, no? And even mga activities nato we also inject
more activities this year. Mhm. So far, Director, sa mga ensayo nila na nakay makitaan nga mga innovations, ng mga bag-o pod. Daghan makita nato, no? Like ang konsepto man good is very important. So when you have a very good concept, it trickles down to production, to costuming, the choreography, even the instrumentation. So ang pinaka-importante ang konsepto yun. And kinahanglan mo come up sila kay ang stand out yun sa any presentation is the concept. Kung maoray makita nila tanan kay gisulod nila in the previous year, so ang atong mga judges is the same judges for sa past sinulog. So gibalik naman ni mura na sad kaning hash na for in the past year. So ang usually ang mudaog is something fresh to the eye sa mga judges ug sa atong mga spectators. Now, talking about impact of Sinulog, Director, nga to sa katawhan, labi na gyud sa atong mga Cebuanos, no, in particular, unya sa tibok, mga Pilipino, no, in general, og ingon masab sa mga foreigners, no, nga moanhi dinhi, nga mo-appeal, no, sa atong celebration, unsa may imuhang makit-an or ikasulti kabahin sa impact sa Sinulog nga to sa katawhan, Director? Well, I think 4 years ago, the Sinulog Festival has been chosen by the Cultural Center of the Philippines and ABS Bayan Foundation as a breakthrough in the creative industry. So meaning to say, the economic impact that the Cebuanos, that the Sinulog Festival gave to Cebu. Okay, may gala, no, naputulang ato ang pakighinabay atong suway og kontak og balik, no, si Director Ricky Ballesteros. So mo na mga higala, no, makita nato ang ato ma-expect, no, every year nga ang Sinulog tungod kay gitun-an gyud ni labi na gyud sa ato ang mga nanguno sa Sinulog Foundation uban sa atong mga choreographers ug mga kaning sponsors, no, gi panindot ta gyud mga higala. So mo na nga makita nato every year nga magkanindot gyud, no, sa simple lang kaayong Sinulog Mardi Gras ni